Anong tataw Roy? Ya de boy. Parurong ali. Okay, kain to bote pala dahil mo ni Bel. Auri. Kaya meroro kaya nang walilik. Si tumanan ka tigil Roy ada kahit ang konto ya. Ang kakoron ng dili ka dali meruway wa. Emang kaya kita kasi tuta hari ka ging. Inda betay kita pa punya yang ging inda betay ya san. Manangin yang ging ay kita ko doon kakabungan na betay. Meron pala kan kanwanin. Tangan tani nga badara nga si mabunmen na dari game dan kebanin nam game. Sa ilo Roy katikira ko na kabunga tuwa. Nga nanti ara pa tuwa. Ara pa de amusu. Kung gagawa di mo ngay na nga ba kay sa tine biya amusu. Katikira ay di. Girawan ko tuwa na nampong. Ang gilan na may mo am study. Si ara ba? Okay. Tapos sinakuha na yung ako masimot. Ano naman din? Ano na